Ladies and gentlemen, are you ready? Marang. No! No. Yay! Malik ka rambutan. Mango. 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 Marang. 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 Manggoy. Pangalan ako. Papa. Pangalan na po mo. Marang mayo. Hello? Mawang? Manggoy. Man. Manggoy. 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 Marang na eh. Ako ang amiga pa ba? Nagkuha siya motor for 3 years, 4K yung monthly. Mahal kayo. Ay, mahal na kayo ng 4K? Ano motor barato karon pero gusto kag mga Yang motor kay-click. Kaya click. pero kailan? Kailan mo nagmausukan ba ba? Nga na ipatong lang yung TL. Abi na lang kanang automatic. silingan nato si click. Click ka ba? Hindi click pa. Diba? Ano ba siya ang trapo be? Chiki lagi na. Dire kan man motor karon kini atsada pero mahal lagi. Boy, janti lagi siya lagi mga motor pa na. Rose kay karon nga mahal kayo ng 400cc. Mahal gani. Kit lagi. Pero sa May kaya marangon din mo mga kon. May. May. Ano ba? Sa kinan ako tun pa siya da kay magka-license pa do. Nagka-license sila kwan driving. Pwede mo lang sa kinan nag-look man. Murag film kay dili kay siya reliable pag magpa-practice. Ah, Sa kinan na do. adi lang mo sinada. Ba? Ay kanang kwan manjud karaan namang gyud. Hoy, blima dagan man. Hadlok ba kay mo? Aba, amda. Dili siya kagubawon pa. Inyo naman mindset. Grabe, kring-kring pa. Mindset naman. Eh, kayo kay Padre, mag-manual pa ba? The best king marang di mo mga on. Tapos kayo mga wonders marang oh. Ag ututa din gudani. Oh, oh. Kung kinala ko, tulog ko. Kaon daw siya mangga. Naina nga hi. Hi. Nait manggo. Sabi, giit mangga. Gibi, ansa na yung giit bi? Mangga. Nama mangga bi, pakita ng mga ka-wonders. Wow. Tila George. Imo bi, unsa pa nang ikaon bi? Apple. Wow, paghay sa mga ka-wonders bi. Hi, sila na po mga ka-wonders oh, nana po do kalagtos. Iwasan nila. Pero mo na yung amahan. Pinakagahi. Gahi ko po. Ah, Nila. oh. Dili pink, yellow. Yeah, may tutbrush na di ay. Yo. Nawala gali ako toothbrush. Kurak ko na sabi na ko kasi yung Mama. Mama. Ato mga subscriber. Okay na nga background pa. Inanak ng background pa. Dili kailang tara. kailang-kailang ko makakaroon ni pintalan o buwan. Nana, lagi na yung color. Nabili ko. Tandara. Ang bugas, mahal mga 50 mga kapin. Marang nga kay 40 ra. Tipid pa. Ano na niya itong pinhapon? Problema ni Guanay marang. Lagi usikan ninyo ang kwan oh. Ang kwan ba? Rambutan. Rambutan. Bicara ni Kring, ipabugnaw ito sa rep. Ah, Bro, ice cream. pagkabuntag lamig Ito kayo. na pag dili bugnol. Ud. Una-una naman mo. Kini sa makaututa kay oh. Ugh. Mura sa kamuti ba? Ako yun lang yung bagat. Palautot yun. Luyas marang oy napasanginlan. Kung makaistorya pang marang, mubagulbol na niya, malikramon niya ba?
Inali lang. Lahi ka na. Asa naman? Karon sa lugar na Sa ubo. Yan na totoo. Kan-kanan na ni mga kawanders kay di man sa kay ni tanto mahal 40 ra man sa ni. Rambutan, ang maharlika nga rambutan tag 30. So kaya ra. Kung dili na season po ani, mahal naman po ni siya. Di ba ma'am no? Mahal man ni siya. Ay, ma'am. Tutoy ka? Uli. Mom. Ma'am. Ano sa'yo, ma'am? Nasa bagong balita karon, ang resupply mission sa atong kasundaluhan, ang barko nga gisakyan gibanggaan na sa insect China, stilan maldito gini China. Banggaan sa Coast Guard sa China. Kaya mahimo kay superpower man sila. Kay laban na na. Stop it. Get some help. Yagi lang yapon na itong mga diplomasiya kay mga itay match. Hindi ka vlog na pangutot. Dok, nag-vlog ka daw, or? Utot. Wala na yung vlog sa'yo. Kani. Utot, utot. Kani. Anak sagol-sagol ugma na. Kani. Vlog, vlog. May tawag na rambutan. Namot ninyo. Ugma na ng rambutan. Kani, oh. Nagkaon naman kang mangga. Kani, oh. Ugma na. Papa. Utot, utot. Ano siya, oh? Kinakabe o kailan tabi? Oh, grabe ka. Lapot mga kawanders, oh. Tamis kayo. Tamis kayo, mga kawanders. Uli, uli. Bato na eh. 40, kukistanan. Apple, oh. Mahal ang apple, tag 15. May kayo, dako lang gamay sa itlog. Eh, hindi ba nakanon? Time check, 7:30. Utas, ha? Sa ito matulog ron kay ting duty na sa ruma, ting trabaho, Lunes. Today is Sunday, October 22. Bot maning marang, basta marang di ko mapura ba. Ginagi ko ba sa kadadlo kanon. Bili na ako ni Maurot mga counters kay dako kay ni nga marang 40 pesos, dako kayo. So ugma nang sobra ni. Ako ni butang sa ref kay untag tirahon lang. Rambutan, tamis na kang rambutan mga kawanders. Timigas, sulom. Sulom na ko. Sulom na ko. See you tomorrow mga kawanders. Good night.